Sunod lang ako ban, pre. Man ka ipapulis og maimpas. Sige. Tapon yung kinabuhi. Kaya kasulis. Lagi. Mura naman tag. Di mag sa bawat. Iwin sa barong yati ang ako yung kwarta sa ako man niya. Umato ko ilang pare. Suko na bagito yung asawa kay dagko na kay kukulan. Sa may pamaaga niya. Hulat-hulaton lang kitong pare na buday. Maagi naman ito dito. Hulat-hulaton lang. Maura ko kung ingon kay bato ko siyang asawa, bato lang balay. Ulawan ako to, kasabaan ako dito. Kung pare na ako kay maayhon to, asawa to maldita. Hulat-hulaton ko to ng dalan. Dili na ko hulat-hulat. Maagi naman ito ron. Akin, pabor. Agi palibak. May ka na si pare. Hulat-hulaton na ako ng dalan. Paano naman na? Maagi naman na. Karon, ako na. Uy, pre! Alay, pre! Pastil na aram man dito. Ganihar ako ginulat mo, pre. Saan lagi ka? Ganihar lagi ko atag-atag mo, pre. Pwede makahangyo, pre. Hangyo sa? Paul man kong kwarta ba? Sa kalibo lang ko. Na. Dako na ba kay kagahulam sa kuha pre niya akong asawa. Suko na kayo kay wa pa nimo bayar ito yung una nimo hulam. Bayaran Karon hulam na po ka. Di mo pre, importante mo kay pre. Bayaran lagi ka na ko, pre. Saan man nimo? Basta na ako gamitan, pre. Importante lagi kay pre pero ang ato lang diha nga kung mo promise kang bayaran, bayari gid pod. Kung bayad lagi ko, pre, ugma pre, bayaran ko na tanan, pre. Lagi. Sure ba? Ay, bayad lagi ko, pre. Para man lang ko karon. Lagi ugma, sure. Katutanan ng utang nimo. O lagi, kabala ka lagi. Yaw na magid to imong mari. Mo lagi, mo ganing atang-atang ko mo di ikaw ni tuyo kay. Muadto pa ko sa inyo. Isog ba kay to? Gali, suko na kayo kay Mo gani. kadahulam nimo didto nya. Wa nimo bayre, kadahulam nimo to, wala na bayre. Karon hulam na pug ka. Di na po nimo ni bayaran. Ako nagi kasabanan ni. Lagi, pre. Pila may hulmo nimo? Sa kalibo lagi ta, pre. Basta bayari ba gyud ha pag Bayaran mo lagi adlaw. ugma, pre. Ugma yung gingon nga bayaran, ugma gyud bayar. Ugma, pre. Ug dili buntag, pre. Hapon basta ugma adlaw, pre. Ugma gyud. Oh, bahala pag maabot og gabi basta kay Tara, sa kalibo ni, pre. kalibo na. Salamat kay pre. Ay kabala ka ugma lagi, pre. Antay ka ha, ugma ha. Lagi ay kabala ka, pre. Paul. Basta ikaw. So mura man tag di kumpare ng kawa. Lagi basta kay suko na kay to imong mari. Lagi kabalo lagi ko. Amo gali nang wag ko matusin niyo kay. Delikado kayo. Basta bayari gyud ugma. Bayaran lagi, pre. Ay kabala ka, pre. Ugma, pre. Basta to tanan. Tanan lagi ay kabala ka ugma. Kini, surbat. Utana gid ako, pare. Ulap mo sa kalibo. Pasti. Adto 3 wins ni ron. Impas. Kung kinahanglan lagi makadaog ko ani, dako kini meron ba gid ugma. Pero di ko kadaog gani ah. Ako nang gid siya. Madala lagi itong istorya lagi. Hindi ko makabayad ugma. Bahala na ni. Wato na ko eh. Meanwhile, Tidak tabawat. Pildir bagi ko. Animal gini lakawar ni. Ay lagi kita ni pare na ko. Animal lagi ni. Hihi, ya happy so bayan ako ani eh. Da. Yati na. Si pare ginagalakaw patay. Asa mo ko tago ani di? Yati ang trabaho ani. Paingon na trabaho. Bahala. Tago ko bahala. Tago. Yati na ning utangan ay tuan na. Katago-tago na. Ugma lagi ka na kung pareha ka. Inana giday ka, wa giday ka gabago ha. Kadahulam nimo imo giday kung taluhon ha. Ugma lagi ka. Kitaan ra gina nimo. Di na pugagaw na una na punig bayad kay katago-tago na. Tari ka ugma. meanwhile, Karon ka. Hap anti karong udlaw. Agi ra mi karon dira. Wa mi kailain rong dalan, dira mi ka moagi. Hapan giti karon. Ani ko dire. Di ko makapahapa ni Daplin. Winas ni adlaw ba. Kawala gid si pare. Makalapos sa gid ko ani. Mangahoy ko ba dito? Bahala kang pareha ka. Musibat na ko eh. Muadto na ko.
Daarang kanahan ay karon lang ka. Sibat gid ka sa karon, di ka sibat. Karon ka. Uy, pre. Ay, pre. May kina ka. Naa man ka. Unsa ka pre? Lima ka pre? Wala eh. Wala papa, pre mo kay dugay na kay kung nangita nimo. Man, ngita bitaw ko sa moro, tibuanga. Pre, dugay na kay kung nangita nimo kay sukad ato nang hulam kas kwarta. Wa lagi ko kita nimo. Ano sige po ko pangita nimo adto pre, pastilan. Gali niya kay bantayan ka na ko itong una, nagsugat ng tata. Dayon pa din kag kuan dito likoy. Inana din mo kahulang pre no, maglikoy-likoy na no. Dili pre, oy. Nangita gyud po ko sa moro. Wa gyud po ko kita. Paingon ganin ta ko sa inyo karon. Pastilan. Naa man ka diya. Amay kay diri ra gid pud kasugat. Ah, kumusta naman to tong kuan? Katong gisaad mo ba? Kani pre, dako kay sila pre. Ngano? Enjoy kay ko pre. Bali. Daog mo sa luto pre. Daog ko pre. Kaya ticket mo sa pre. Tago-taguan ko kay biskawatong pre. Nya. Murag babayran guro ko nimo anis tanang hulam nako. Nimo nako. Pila man akong hulam sa mo tanan pre. Kita pre. Pila gito tanan mga 50 mil. Dako-dako na gid pre no. Mm. Pero ayaw ka balaka na pre. Katulong ko ng piluwayan na. Hotdo ay. Na po nang Lagi. Makubra lang ako ni pre. na di na. Ay daog to lagi. Di ay na ko anak imo pala idagan. Basta kay kanang 50 mag 150,000 na ibalik. Kwarta bigid na kung matinood na. Ay tinuod lagi pastel. Inyo Nya. man tayo. Ano sa nimo ko brown? Sus, karon lagi ngadawa ni kubrahon ako gini. Karong adlaw gi ka. Mo lagi ako lagi ning kubrahon. Tagaan ta pa kag balato pre. Sure ba? Oh lagi. Kaya may ganahan ako. Ay mo Sige, ari bilot pre. ko na. Muuna ko nang kwa pre. Pila akong utang 50. 50, Katuluhon 150. 150, Tagaan ta kag 50 200 tanan. 200 dala balato. O dala na balato. Na okay ka. Okay kayo no di Kini mo. nung daw pre, may gamay ra ni pre. 2 million ra ni pero 200,000 Unsa man na dai sa? sa luto ni pre. Aluto atong buwan. Hmm. Si kubra na dito. Mao lagi ni akong problema. Mao ganing adtong paana ko kay mo adto ko sa inyo lagi kay. Kubrahon ako. Saan ako pagkubraan ni pre nga? Wa gyud pamasahe pre. Na. Ari pa sayo. Ulam na pag balik sa koron. Aw okay ra si mga pre pero tempa, umuhulam ko sa imo. Sige, apil ko ng katulo. Sige. Siguro abay gid ha. Ay, lagi kabala ka lagi. Ako bahala lagi ana. Kubra na dito. Ro. Kurta, masahe. Sige pre, salamat kay pre. Ay kabala ka pre. Mm. Ugma. Aw karong hapon, bayaran ta ka makuha mo na pre. Bantay ka atang-atangan ti ka niya ha. O lagi pre, ay kabala ka pre. Sige pre. Sige. Sige, adto Ito sa na. pre ha. O sige pre. Meanwhile, Naara gid ron tre. Pila na kaadlaw gid nagpakita nagkaskuan ni tawhanan ni. Yun ingon yung masilingan dire mo lang lapita mga hoy ng tawhanan ni. Kita lagi ka nako. Naam daw to dito man. Nga hoy. Kita lagi nako ni tawhanan ni. Lakaw ko to sa unahan be. Na ato dito ron. Naku isukot. Ulang pa gida. Wa may laya hari. Mangita ko. Tuar ka na anay. Daan rito. Dire gid ay tawhanan nga hoy. Tara, lagi nako. Dulo na ako. Pre, Ay pre. nakakaram dito pre. Nang ano dai pre? Pre, dugay rin gigay ko nangita nimo. Sige rin sibat-sibat taon oy. Basta lang pre. Kasi lo alam ko pre. Na, pasaylo. Di na gini mapasaylo karon pre. Dili ako pre. Kapila na kanang ipasaylo. Pag adto na ko pre ba? Ako pre, maayo ba kay kung tao niya ikaw imo ko lagi na pre, ako. kabalo ko na pre. Pag adto ba na ko pre ba? To paghatag mo na mo isa kalimo ba? Wala ki. Maayo kay kanimo hangyo-hangyo nimo ato. Oh lagi pre, basta abot gid to pre. Wagi pre, wagi. So wala. Wa ko labot lang wala. Ako mabayran ko nimo karon. Ako wala ang ticket pre. Na, saon man ako di na ako ang sala. Imo na sala. Tay pwede sa sunod na lang pre. Adi gina magsilbi karon. Sa mingo na kag sunod sa una, atong una, sunod. Dagang kay kag mga pasumangil pre ba? Saon na ako ni ron pre. Di naman na madawat ang pasumangil good pre ay. Kuan man gud pre. Kuan pre ba kan? Wala mong ticket pre. Pwede parang yun. Presyon lang pre. Kumpare bitaw ta. Ana na buang na di na eh. Uy, kumparehay na, kumpare bitaw ta. Pero anong inanaon ang pupuni mo? Ano magsilbi mo ha? Tay lagi pre. Pasensya na pre. Nah, uy, pasensya hay lang gini pre. Tulad kung una ni si pasensya nimo. Ako pre. Wag gini ito yo pre. Nawala yung ticket pre. Pastilan.
Karon pre. Wa na kita pasensyahan ni maningil lagi ko nimo. Nya wala man jud ko'y kwarta pre. Nah, nagsabot na ni Mari nimo. Nga og di gyud ka kabayad karon. Ipapulis gyud ka na mo. Ayo ko pulis pre. Ano sa? Ulawan ta na. Wa mo gyud milaing choice mo pre. Papulis na mo gyud ka na mo kay grabe naman nimo kuan. Grabe naman pamutmot, hurot nimo pamutmot. Pastilan pre. Saon man ni pre. Wa man gyud pre oy. Nah, sao man nato ni ron. Aron wa na tay daghang istorya ni pre. Naamo kay mga gamit ya, kato lang among birahon. Para di ta maabot og pulis. Patay pre. O gamit is gutan pre, wa gyud ko ana pre. Nah, Gamit ako pre, mao ra gini pre. kani imong jacket, kani imong panuot. O mao ra gini akong gamit lagi pre. Bas kay panghilingon mo maadto pa ta sa balay. Wa jud kay makuha dito pre. Bila ang jacket daw. Kalhiro kay nako tinapakan na to. Nah. Di gyud po gumagamit ito kay buslot mo gyud po dito. Kamila ang jacket mo daw. Oy, ano man? Atong lang tao na. Gi. Jacket. Yung sa may kuan mo ani pre. Daw. Ayo kung inag mo na ibayad siya. Utang. Ay, diha gina mapadulong gyud. Ay data lang ng jacket pre. Data dili, pangwaan ako nagamit nimo. Amatay ko sa bawo pre. Mulawan kita na pre. Uy. Ay, di mo wa bitaw ta na ulaw pung pumula man na pre, di mo gikalikay pata karon na nung ka maulaw nga tingbayad na. Matay pre. Sige pre. Mao man ka, bayad Sige. ka sa utan eh. O lagi. Bayad sa utang nga. Oh. Pila magikuha din mo ng jacket pre? Ah, lantawan sa nato. Oh. Kina sa kalibo. Dili pa. na pwede pre. 50 mil imong utang isa kalibo ni jacket, napay ko Dili na pwede pre. Buo. Na, Sa kalib. Kamahalan ng jacket. pilam din yung jakita. Ambir ako. Oh, wa ka magtanaw na pre. Oh, wa ka magtanaw na. Oh. Sa. Nya, unsam din na jacket mo na nakita na ko. Oh, basaha pre. Ah, Sky go. Oh, unya, palito na nimo isa kalibo, buang. Nya, pilam din baligyan mo na. Pagpalit ko ng Sky Gold to pre, nabay sa kalibo. Nya, sikanan mo na. Aw, sugot ko. Bensin ko. Na. Ato nga rapod. Ah, sige, para mabayaran na imong utang. Dahon ako eh. Oh, quits na ha. Ana, quit sa manoon. 50 mil imong utang, i-quit mo na 25 mil magkano imong jacket. Kulang. Sa naman pod. Sinina mo. Atay po yung trabaho ang Sinina nimo, kulang. Mahukas ko anong uli. Daghan na ba kay mamaak aning Wa man koy mabundot nimo, mao man kan imong gamit kana. Gi bira. Wa, oy. Oh. Yati po nang hasta sinina iapil. Hindi na ani mga 200 guro na yun. Sabi niya, okay og kining amin mo Ay, kuha. nabuang branded na pre. Si Muti pre. Di ba humot na? Gali. Branded na pre. Amin mo pila man eh. Ay, ikaw. Pila may mong kuha na. Kay, kita magsilbig. Kinintos ra ni kinintos. Oh, nabuang na. Di na gina pwede ino. Pila man din eh. 5 mil akong palitan na. Palito na mo kinintos. Nayabag na. Pila man is? Ah, 2,000, 2,000. Adi. Ato nga pre. Di na pwede pre. Uber na po kaya na mo. 2,5. 2.5. Ah, sige, sige. Napila naman na tanan. 25 og 2,5, 27 media. Oh. Kina, sunod na po ng uban siguro. Na, pastilan. 50 mil imong kuan 27 media pa imong nadata. Kulang. Ako yung tuyo nimo pre. Impasong yung mo ron tanan. Kaya ipapulis man gid karon og di Di mo siya maimpas. impas na kuno mo na pre nga. 27 mil kinintos pa man. Kaya kanang nang bakos mo. Oh. Kana, Sige, ganahan makakari. kana. Sige. Pero, Kaya ganahan ko na kay murag gold mo siguro nang kuan na no. antik ni. Antik na. Ah, be. Oh, gwapo kayo design. Pila may mong kuha ni pre. Kinintos na. Uy, dati na. Yawa na. Mahal kaya akong palit. Ani, Pilam din na. Nabuwa. Ipalit ko ni 2,000 kinintos. Nabuwa. Na. Hindi, ginom ko musugot. Grabe, overpriced gigay ka mo kuan pre ba. Unsa man ka. Tinuon man gyapon akong istorya pa dili man ako over. Pila man na? Sa kalibo niyo. Abi, kaya para maimpas na. Grabe, kamahal kay bilang ingon nga kuan. Tingnan ko nito po. Oh, 27 media, 28 media na. Kulang gyapon. Sunod na lang po ng uban. Naprod. Pre, bali na po ka. Kasulis. Ang lang po. Sunod na ng uban pre. Ah. Aha man ka ipapulis og maimpas. Sige. Tapon yung kinabuhi. Ay, kasulis. Lagi. Mura naman tagdi kumpare ano eh. Na, Isko. kumpare way, kumpare hay kay ngano nang hulam bitaw pag kwarta din di mo ilisan. Naanad na magug ka. Yapil pag naman pre. Disi naman ni pre. Ay, apil na. Gila. Di mo dalagang yun pre. Aha man ka. Pulis gyud taron. Pag-brief naman ko kuan. Unsa po niyo. Ay. Sala na nimo kay nganong nang hulam kag kwartang way ilis-ilis. So ko na kay mare. Nimo. Kaya ba? Upat lang dili pwede. Ana, di gyud na pwede. Ugma abot kitag pulis ana eh.
Sige. Atag lang yun ba? Wala na, basta duwa alay pulis. Libayas mo na, pre. Levi's ni? Oh, Pila man ni? wala na. 10,000 lang na. Kini? Oh. Mahala po kayo ano eh. 28 media din 10,000. 5,000 lang eh. Asa, mauna na yung presyo, bahala ka diya. Sige. Okay na. 38 media. O sige. Na, kulang gyapon. Kanang brief. Adi, Kulang pag 12. Kulang pag 12. Bahala na, pre. Di nagi ko, pre. Kanang brief. Sa may gusto mo, pulis o kanang brief? Bahala na yung papulis ko, pre. Di nagi, pre. Di na ta maabot og pulis. Ayun, lagi, pre. Kay kana nang kuan gamay lang kailangan. Ayun, lagi, pre. Ayun, lagi.